Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom. Ang atong hisgutan niining adlaw, Pebrero 5 mao ang atong morning devotional nga naguluhan. Usa ka magwawali bisan pa sa iyang kaugalingon. Ug ang atong teksto makita sa ikaduhang Timoteo 4 bersikulo 1 ug 2 nga nag-ingon, sa atubangan sa Dios ug ni Kristo Jesus, iwali ang pulong may kahigayunan ka o wala. Magmadasigon ka niini, himua ang pagpamalandong, ang pagsaway ug ang pagpamanambag diha sa tumang pagkamapailubon ug sa pagpanudlo. Ato nang gibiyaan si James White gahapon nga nagrebelde gihapon batok sa tawag sa Dios. Sa katapusan nagtaho siya, akong gisaad nga akong buhaton ang akong buluhaton. Wala madugay human ni adto usa ka tamis nga kalinaw gikan sa Dios misulod sa akong hunahuna ug ang langit daw misidlak sa akong palibot. Akong giisa ang akong makamot ug gidayeg ang Dios uban sa tingog sa kadaugan. Ang iya nga pakigbisog sa yutan-ong mga handom wala pa matapos, apan naglakaw siya sa husto nga padulngan. Ang pagsaksi ni James nakahatag og epekto sukad sa sinugdanan. Sa usa ka dapit, usa ka babaye mitigom sa mga 25 ka babaye nga iya nang mga silingan nga wala usa nga nag-angkong Kristohanon. Mihatag siya sa iyang mga pagsaksi ug dayon miduko sa pag-ampo. Ako nahibulong, nagsulat siya, sa pagtan-aw nga kining 25 ka mga makasasala miduko uban kanako. Wala ko makapugong sa paghilak, nang hilak usab sila uban kanako. Malampuson siya apan nagkabahin gihapon ang iyang mga pagbati tali sa iyang yutan-ong mga handom ug sa tawag sa Dios sa pagwali sa haduol nga pag-anhi. Ang pakigbisog nagsulat siya, hilabihan kaayo, human sa usa ka okasyon nga siya mibati ug kaulaw, tungod kay ang iyang pagwali kabus kaayo tungod sa kakulang sa biblikanhong kahibalo. Nakurat siya sa pagkadungog sa uban niya nga mga tigpaminaw nga nagtawag kaniya og Elder White. Ang pulong elder iyang nahinumduman, nakapasakit sa akong kasing-kasing, naglibog ug hapit dili na makalihok. Maayo ang dalagan sa mga butang hangtod misulay siya sa pagsulti at ubangan sa mga magwawali nga wala modawat sa doktrina sa pag-anhi. Human sa 20 minutos, nalibog ko ug naulaw ug milingkod. Ug ni adto nga punto iyang gitiman-an sa katapusan ang akong gitahan nga tanan alang kang Kristo ug sa iyang ebanghelyo ug nakakaplag sa kalinaw ug kagawasan. Gawas sa pagtugyan, nakita ni James nga kon magmalampuson siya nga usa ka magwawali, kinahanglan mangandam siya alang sa buluhaton. Ang resulta nag-ingon siya kanamo, namalit kog mga pinatik mahitungod sa pag-anhi, gibasa nako pag-ayo, nagtuon sa akong Biblia ug nagsulti sa publiko kung adunay kahigayunan nga gihatag sa Dios. Nakakaplag kita og leksyon sa kasinatian ni James White alang kanatong tanan. Hinuon dili kita nga tanan ang gitawag sa pagkahimo nga mga ministro, apan gitawag kitang tanan sa Dios sa paggamit sa mga hiyas nga iyang gihatag kanato. Ang uban kanato adunay nagpadayon nga pakigbisog sa pagtubag. Ang maayong balita mao ang dili siya mawad-an o pailog kanato. Sama sa iyang gibuhat kang James, nagpadayon siya sa pagbuhat uban kanato aron siya makabuhat pinaagi kanato. Ang atong adlaw-adlaw nga pag-ampo kinahanglang dili lang ang ipakita sa Dios kanato ang iyang kabubuton kundi atong dawaton alang sa atong mga kinabuhi. Mag-ampo kita mga kapaglaom. Among Ginoo nga naa sa langit, dako namo nga pagpasalamat kanimo niini nga takna sa kabuntagon ikaw nagapahinumdom kanamo nga
kun unsa kabililhon ang imuhang mga pulong alang kanamo. Kun kami matinud-anon, ikaw kanunay matinud-anon alang kanamo sa pakigkauban kanamo. Kun kami imuhang hatagan og tahas aron sa pagdala sa maayong balita. Dako namo nga pagpasalamat Ginoo nga anaa ka nga magadasig kanamo sa pagpahat niini ngadto sa uban. Kun adunay panahon kami maluya, kung adunay panahon kami manalaw, hatagi kami kaisog kadasig sa pagpahat sa maayong balita Ginoo. May kahigayunan man kami o wala, kung unsa nga circumstansya sa kinabuhi, tabangi kami nga ang pulong nga imong giandam alang sa tanan kini ilaha usab nga mabatnan ang imuhang haduol nga pag-anhi. Salamat Ginoo nga ang balang espiritu magalihok sa among mga kapaglaom nga naminaw, nagatan-aw ni ining mga taknaa, og sila usab adunay kadasig sa pagpahat sa mensahe ngadto sa uban. Nagkalahi kami mga hiyas apan ang among dako nga pagsalig adunay mi usa ka Ginoo nga magamit kanamo ngadto sa mga tawo nga mahimo nga mapahat ang mensahe. Pasalamatan kanamo kanini nga adlaw among mabatnan ang imong protection pinaagi sa imong mga anghel sa langit nga magsapnay kanamo sa makatalagman nga naa sa among palibot. Daghang salamat Ginoo nga tubagon nimo among pag-ampo, pasayloon mi nimo sa among mga sala, isalig namo kanimo ang tanan pinaagi lamang sa pangalan ni Hesus nga among Dios ug manluluwas. Amen.